Maayong buntag kanatong tanan. Ato sa bilakid ning Santos nga misa, no, ilabi na ang ato mga kaigsuonan nga tuwas lay nasod sa ilang pagpanimpan. Karon ana agya ko ng threat sa COVID-19, bigawas po ang monkeypox nga nakasod sa karon sa Pilipinas. Mga igsoon. So yapo na to sila, no? Labi na sa ang faith rally o Nueva Carlo Matugas sa ilang pagpanimpan nga to ilang karong anibersaryo. So silang tanan ato iampo no, sa ilang pagkanto sa laing nasod nga nagmalampuson sila. Yeah, kita po din is Pilipinas nga nag-agad po sa ilang suporta ato silang iampo nga maayo silang panglawas. Sama nga sila nagaampo sa kanato mga igsoon tungod sa ilang paningkamot. Mga igsoon, anya kita karon sa ika-8 nga Domingo sulod sa tuig sa ordinaryong panahon sa atong liturhikanong kalendaryo. O ihatoy usa ka sugilanon mga tinuod gayon nga nahitabo, nakahinumdum man siguro mo niadtong 1997 kung wala ko masayo. Ipasundayan niya sa atong lapad nga tabil, puting tabil sa atong mga singihan ang salida nga naguluhan the Titanic nga gitawag og the unsinkable ship. Og niadtong 1958 gihimo ang salida sa maong trahedya o sa barko nga naguluhan og a memory to remember. Og niya nahimo usab niadtong 1953 if my memory serves me right. Ang salida nga Titanic. 1997, the Titanic. Yeah. Gatong 1953, na Titanic ang title. Apan niya itong April 15, 1912, kung wak mo masayong pangigsoon, na nilutaw ang maong barko sa iyang maiden voyage alang sa pagbiyahe sa kalibutan. King sa may sakay, mga adunahan sa maong unsinkable ship. Aduna siya'y tulo ka compartment nga diin kung kini siya mabuslot o mabangga baka bato o iceberg baka dili malunod. Kay doon naman siya'y life support. Tulo ka compartment sa maong barko nga musulod ang tubig apan dili kini makasaka ngadto sa taas. Sa ato pa di gyud manunod sa mao kadto nga ningyahi siya pila man ka pasahero ang naa dito 1,513 mga adunahan ang karga nitong barko. O sayon mo nagtong duha ka taring si Kate Winslet o usab si Leonardo DiCaprio man siguro to, no? Katubitaw, yan na sila. Katubitaw kumoy sa barko. Indot kayo mga kaigsunan, mga adunahan ang karga sa mga barko. Kung tuon man, pag-abot nila diha sa kalawran, sa ilang pagpadayong utaw-utaw, nahimo ang daghan kayong mga kalingawan. O tungod kay dini usaman ka adunahan nga barko gikan sa Europa o nakita mo ngayon ang damhan. Nga diin, gamay lamang sa maong iceberg. O na, doon ay panultiyon at the tip of the iceberg. Gamay lamang sa maong iceberg. Maoy nakapapuslot sa maong barko o kini na unlod ngayon sa kinatibukan. With that 1,500 passengers loading on that ship, mga igsoon, ang namamatay ikabat 1,500. Sumala pa sa maong taho nga gisulat. Sa ato pa, 3 sira ang nakaluwas. Yakan to si Juan, si Romeo na siguro to. No, itong namatay, aapil to siya. Apan si Kate Winslet, maoy nakaluwas mga igsoon. Mao nga nahimo ang maong sumilanon sa Titanic o the Titanic. Tanawa, ang atong ebanghelyo ron nag-isgot manitungod niini.
nga bisan unsa pa niay kadako ang atong gituuhan sumala sa atong kaugalingon, nga dili na kita makasinati niining kasalikwaon sa kinabuhi ug kalisod, mahita mo yun gihapon di ay nagpasabot nga adunay Dios. God is in control of our lives. Ang Ginoo nagakontrol, nagagiya sa atong kinabuhi. Muingon siguro ka, kung ang Ginoo pa rin ang kontrol sa akong kinabuhi, ngano makasinati pa man ako sa mga kalisdanan? Ngano ana ang manggihapon kanako ang kasumo? Ngano ana ang manggihapon nako ang kalisod nga ako karon nga nasinati? Ngano ana ang pamanako ang mga pagduha-duha? Ngano ana ang panako ang kahadlok sa kinabuhi? Ilabi na ako mag-istot na ako padre mahitungod sa akong kaugmaon, sa ako ang future. Ngano ana ang pamangkinig kun ang Ginoo is in control of my life? Tinuod ka na, ang Ginoo mao'y nagkontrol sa tong kinabuhi. Apan sumpag usab sa Ginoo kun siya dili muhatag kanimong kagawasan, kay ang Ginoo siya man ang hinungdan sa atong pagkagawas nun o siya kagawasan. Mao mga igsoon nga diha sa itong kinabuhi gihatag sa Dios ang tanan ug naa kana nato sa atong kaugalingon kung kita musunod ba niini. Kabubuton ba diay sa Dios kung ikaw magsyabo iya ba ka nagkabubuton? Dili. Ano man pagdaon man ka sa imong lawas. Kabubuton ba ka sa Ginoo mga kaigsuonan nga ikaw mambak niya ng mga bintana kay wag ka tukti sa imong mama o papa? Dili. Kabubuton ba ka sa Dios isip mo sa kabatanon nga musupang ka sa subo sa imong ginikanan o sa balaod diason sa balay? Dili. O kabubuton ba na sa Dios kay ligwalis pa rin matuog mo? Depende na natin mo. So kana kini mo mga butanga pagkatakini ka na to sa pagpalapad diha sa pagpamalandong sa atong kinabuhi karon nga nahitabo ka na to. Una, giingon sa tong santos nga ebanghelyo nga ipabahin sa atong Ginoo ang ilang kabtangan, ilang duha ka managsuon kay ang ilang una-una kalibutanon ato ning pahinon mintras tagtong buhi pata. Kay mga mamatay na ni papa o mama, wa pa mapirmahi ang mga kabtangan, magbuot ang duha. So atong ipabahin sa Ginoo, ibahin ba sa Ginoo? Miingon ang Ginoo, wa ko'y katungod sa pagbahin niini. Nagpasabot lang yun nga ang tuyo sa Ginoo dili ka nato sa kalibutan, dili ang pag-apod-apod sa atong katigayunan. Kay dili ka na mao'y tuyo sa Ginoo, gitagaan lang sa Ginoo dili katigayunan. Apan wa magpasabot nga matahimo nga ang atong katigayunan, ang atong nakapon sa kinabuhi, mao na hinuon ang Ginoo. Walang mututot nini ang Ginoo. Maugawag siya ubahin. Niingon lang siya kung sa may akong katungod sa pagbahin niini. Ituon ang tuyo sa Ginoo, ang agenda sa Ginoo nato dili sa kalibutan mga mauman ang pagtudlo kanato diha sa atoang pag-ila kaniya. Ikaduha, pagkamapasalamatong nagto kaniya, gratitude. Ikatulo mga kaigsuonan, ang atong pagkamasihatagon nagto sa atong isig katao, to become a giver to everybody. So mao ni tuyo sa Ginoo dinhi ka nato. Naningon ang atoang ipatingog ta karon sa gitawag nato pamalandong diha sa sambingay nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may iyang isaysay mahitungod sa sambingay, ato na lang ibutang sa atong kaugalingon nga ikaw adunahan by your own way sa imong kaugalingon. Kay tao gud mao ni ang mentality nato. Nagali kay daghang kwarta, naapagani ka nato ang gidaghan sa grasya. Murao, ikaw na mo'y Ginoo, magbuot ka sa mabitaw atong ibang ka na mo, mga seminarista pa ni, dihay adunahan kayo, ibang ka na mo, yung mga seminaryan. Wa siya kayo ba, ang kining seminaryan, kung mag-isgot ang kaon, ng piruan kung mudaog yun ni winner. Magkaon namin, ipuliyukan. Wa man siya kahibalo. Magkanto din yung mga seminaryan nga iyang iipitan. Napulo rami kabuok,
iya nagikita. Jesus, Maria, ni Jose, pag-abot nga to sa binyo, ang umatag ko sa kanaw, nandaman ni kung mga kauwan. Wa siya kapantay ni ini. Nagpakaon sa, eat all you can. Ha? Alam, kaon sa minarista. Sa minarista pa yung uwan ay luas. Kaon eh. Sus karon. Mingo na yung kuno nga ang remnants, dunay bayad. Kung manay mahibilin, dunay bayad na siya. Dunay multa. Remnants mga tao, happy pa magaling mga yun ang kutsara o tinidon. Purot-purot yun inoon. Ha? So mga to, pagbayad niya, nagkuwang man siya sa iyang kwarta. Mga nga ningon tong witness na ko, Brad, pila dahil mo kabuo? Ang bayubay yun may. Kuwang ang ibayad sa inyong kauban, no? Sa inyong alam. Ang bubo din ay, sige na lang, masandi na lang, pautang na lang na. No? So mga na mga igsoon, naniining kalibutan na sa atong kinabuhi, ang Ginoo nagtudlo ka na to. Ha? Una, ngayang itudlo ka na to, mao ang mapasalamaton o ang pag-recognize sa Ginoo mahitungod sa iyang presensya dinhi kanato. Nga ang iyang presensya mao ang pagtudlo kanato mahitungod sa iyang pagka-Dios dinhi kanato. Nga niining kalibutana sumala pa sa sambingay karon nga atong nadungog. Nga niining kalibutana kitang tanan giniyaan sa Dios diha sa iyang mga pagtulunan. O ang iyang pagtulunan, wala ka na magtudlo ka natong padulong ngadto sa ato ang kapalitan. Kundi tudlo Ginoo ka nato nga mabansay ka niining kinabuhia. Nga naman, kay ang iyang pagtudlo ka nato, mauman ang paghatag sa dugang higayon ngadto sa atong isig katao nga adunay Dios. O kana nga ang maong sabingay karon niingon gayon siya pagpantay sa imong kaugalingon. Kay ang tanan nga gihatag kanimo diha ra ni siya kutob. Mao bati nga niila ka og Dios apan sa imong kaugalingon do na kay reservation. Masa may atong reservation? Nanumurata sa pag-accumulate og mga kabtangan sa kalibutan. Unsaon man nimo? Ang imong kabtangan, nanubra nagkadaghan. May ganing wa ka makikis Department of Agrarian Reform tagadar nga nanubra na ng imong mga kayutaan. May matag usa ka nato, title na bata og tulo ra ka hektarya. Matag usa ka nato. Ya karon nanubra nimo ha. Usaon man nimo? Imong mga alakas pagkadaghan na. Nangipitan ka mga kawatan sa imong balay. Ha? Ang imong balay dito kayo tanawa. Unsay gihimo nimo mga aduna kay Dios? Insecure gyapon ka. Inigawas nimo sa imong balay. Wala, ang mga iro ipagawas sa mga dagko kay basig nay kawatan. Ha? Iniglakaw nimo sa dalan, pagsige kag lingi-lingi, murag naa kay gikahandukan. Insecure, usapay lain. Nahimo na yung ka, wading kang mga himunan man na. Memorial plan, life plan, literature plan, kung sa palihan ng plan. So kada gihimo na nimo pala ka naman, mura kang insecure. Nalimutan nimo, nga aduna di ang Diyos, nga maoy nagpangga o nagmahal o nag-iyak kanimo sa tanang higayon. Ikaduha, gitudlong sa atong santos nga ebanghelyo karon. Mingon ang ato ang sampingay, magpahayahay na lang ako human sa kanan. Hinumdumi nga kanan iya'y gihatag sa Diyos kanato ato ning subliyon, dili iya'y na para nimo. Kung dili pamaagi ka na na ikaw magpasalamat sa Diyos sa iyang gihatag diha kanimo. Nga human unta ang tanan nga gihatag kanimo sa Ginoo, ang imong mata nga imong budlat. Bahalang insikon tagmata, kita mga Pilipino, 30% na to, may pagka-Chinese man ta, bahalang insikon tagmata, basta mo na gamit na pagkamagihatagon. Kung todo ta, namupanayan ni ini, kaniyan to, bagyong Odette, o sa may nahitabo na to, biktima man ta. Gikan sa Luzon, niabot ang mga hinabang, na ibaw ko na kadawat mong tanan, ako mo iwang kadawat. Niabot ang hinabang, o kung sa kanilot kita mga Cebuano, kung sa taka malumong kasing-kasing, dito sa Luzon, nahitabo ko sa dako kayong bagyo, o dinhipod sa atong kapupunan, o sa ato ang dakbayan, naghimo o usa ka campaign, na diin mga atagta, mga goods, mga
pagkaon, mga sinina, atong ipadaan ngadto sa Manila. Kanamo nay unod sa Synod of Synodality, nga dili lamang ta maminaw mahitungod sa kahimtang sa tao diya sa iyang kalibutan, kundi usab sa espirituhanon. Mao nga ang pahibagno kanato sa ikaduhang punto sa tong santos nga ebanghelyo, nga dili unta ta mabungol, dili unta ta mabula sa padayon nato nga pagsinati pagtan-aw sa atong mga kaigsuonan ug sa ilang mga yaguko. Nga unta ang atong praying life kay balubon ta kini nga muhilom ug maminaw, nga ang atong gift of vision, ang pagtan-aw nato sa atong isig katao, ang atong mata nga mo'y bintana sa atong lawas, dili unta dukaon panahon nga diin kita angay nagikinahanglan ngadto sa atong mga kaigsuonan. Ang ikatulo nga punto mao kini ang atoang pagka mapaambiton, giver. Nga diin sa atong santos nga ebanghelyo karon, sumala pa sa ako giingon ka ganina nga sugilanon ang Titanic nga mga adunahan ng karganini, as if nga sa ilang kaugalingon tungod kay ansing kabon, gikalimtan ang unsay nahibilin o gihimo na lamang ang paglulinghayaw o paglipay-lipay. Walay sayo kung ikaw maglipay-lipay, apan iapil sa Ginoo. Nga naman, kay panahon sa atong kalisod, panahon sa atong palingkamot, ang Diyos, sige tagpanawag sa Ginoo, Ginoo, tabangin ko, Ginoo, ha? Unsa man niya sa kaharuhay, wadi labong ang Diyos. So nining tumura ang Ginoo nagtudlo ka nato nga sa kabugat sa atong gidala tungod sa daghang mga grasya, karon mauna ang higayon, bukti sa pagkamagihatagon sa Ginoo, nga kita mahimong gasa ngadto sa atoang isig katao. Ilabi na sa atong katiliban nga dili nanginahanglan nimo nganuman, kung dili kini nato buhaton ang tubag ani nga gihapon sa atong santos nga ebanghelyo karon nga nagkanayon. Mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga baandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili atubangan sa Dios nga siya mamatay ug kuhaon ang iyang kinabuhi ug dili na gayon siya makabangpa ang atong mahimang. Mao na ang Ginoo migamit sa pulong, oy buhang, kini dili pagtawag kanimong buhang, kundi dili figurative language man lamang kini, aron ikaw makamata mahitungod sa kamatuoran sa kinabuhi, in connection sa kamatuoran sa imong pagkamatuon ngadto sa Dios. Maanindot nga ikaw magpahayahay, maanindot nga ikaw mukaon, maanindot nga ikaw muinom, maanindot nga ikaw maglipay, apan miapil ang Ginoo diha kanimo. Ako magyapil ang Ginoo padre. Kunya si mong paglipay niya pingi imong silingan. Kuha ni mo kalimting sa imong paglipay, imong iuna-unaan katong imong mga igsuon, ang imong kadugo nga anaas kalisod. Imong iuna-una ang atong nasod na unsa na. So dili kini mao ang gitawag natong pag-apil sa Ginoo. Kun dili mismo ang presensya sa Dios diha kanimo, imo usab siya ipadagay-dayan. Kay mao kini ang unod sa sakramento. Kay mauman ka na ang Ginoo. Amen. Manindo.